Mayong adlaw, gitawag karon sa kampo ni Pastor Apollo Kibuloy nga illegal ug nakalapas sa balaod ang paghanyag og 10 million pesos nga reward alang sa makatudlo sa gikahimutangan sa pastor ug sa mga kaubanan nini. Una nang gibutyag ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Benhur Abalos Jr. nga gikan sa pribadong individual ang 10 million pesos nga reward sa makahatag og kumpirmadong impormasyon nga makatabang sa pagdakop kang Pastor Kibuloy. Apan sumala pa sa Legal Counsel sa Kingdom of Jesus Christ nga si Attorney Israelito Turion, nakalapas sumala pa kini sa Republic Act No. 6713 nga nakalatid sumala pa sa Section 7 Paragraph D nga ang tanang public officials ug employees dili pwedeng magsolicit o mudawat og direkta man o dili sa bisan unsang regalo, gratuity, pabor, entertainment, loan, bisan pa mang unsang monetary value gikan sa bisan kinsang grupo o individual. Mamahimo usab nga sumala pang pahamtangan og reward money ug galing gikonsiderang akusado isip most wanted person. Samtang nakatakdang itukod sa Tagum City ang Provincial Forensic Unit sa Philippine National Police con PNP Davao del Norte. Niatong milabayng semana, July 11, gipahigayon ang groundbreaking ceremony alang sa maong gambalay nga nahimutang sa PNP Barracks sa Barangay Visayan Village sa Tagum City. Gipundohan kini sa gobyerno og 20 million pesos alang sa tumong nga mahatagan og dako nga lugar ang PNP sa paghahimuon nga mga investigasyon. Ang mga aktibidad gitambungan ni Davao del Norte Vice Governor Di Carlo Uyuuy, Police Provincial Director Police Colonel Alexander Serrano Jr. ug Regional Chief sa Regional Provincial Forensic Unit 11 nga si Police Colonel Virginia Gocor. Ug mao kadtong mga nagunang mga balita gikan dinhi sa PTV Davao, ako si Julius Pacot para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.